Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Hoy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Ay, Unsa? ay na to, tao, balikas, bergusa, kay ditong bao. Magtiwas mo kunsa, nay! Iwas mag-eno! Bogno! Ang musunod akong palayason kay Kandine! Nakasabot! Are! Ay! Ano tong batang basing? Nang! Agay! Oy, ginoo ko! Noy, pa nyo. Unsa na, unsa man na. Ay, noy, awa, noy, naunsa si... Ay, natumba na mong inaanoy, Pia. Dahil, Pia, Ay. ginoo ko, dahi, imong nanay, dahi, natumba, dahi. Igol na ng Ay. sigay mong mata, dahi, ha? Dali, dali, alsaho na to. Iso na to, aron mapuyo ni kanahan. Dali, dali! Nay! Ali, nay! Nay! Ginoo ko tao na. Ay, ginoo ko. Ang imong nanay nahayang sa sahog, may mo makita. Nang. Nay! Nay! Unsa di hita po, nay? Hala? Grabe ko. Oo, no? Ala, porbida, no? Ha? Pumunta na, balik na, pumunta na. Ador! Sa... Pagtarong diha pa. Ay, uy, naunsa ba taon? Oh, pumunta na, ganig balik. Nay! Pagmata na, Kana nay! mo na na. Oh, pagbata. Pagbata. Ay, susatong na kaniya. Murag nagkatuog ng imong inhampiang nga naghayang. Ay, naghayang, oh. Oh. Wa na. Nahinayo na yung kayang taon. Hayang. Lahos na katog. Ay, tabo ni. Noy, tanaw, noy. Ay,
Maayo na sad nga, porbida eh. Aron di na sa taon siya mugawas og balik dito, lakaw og balik na nung nasagbog no atong Ador, pagbusa. tabangi ko balhin nanay sa ilang kwartong tatay, be. Dali, tabangan Okay, na. bala, okay, bala. Bida. Oh. Sablay na sa kong abaga, be. Sablay, be. Kani. Ganan, nanay ni mo, eh. Bida. Sara ini niya, mo'y nakadagbog at may... Oh! Ay, Hinaya! Lukoton! Ora ko panig! Hinaya! Tila lukoton, ha? Asa, da pa man ang masing, grabe, ha? Napog pa man, bisan tuog pa! Bida sa din. O, na? Hagog sa balik. Tana si kwarto ng lukoton, tika pa! Tana, dali! Ay, sukad ka ganina, wag gid siya mo pauli. Unya karon, hubog nga na uli. Ay, pugos pa gyud kay gial sa paingon din eh. Pinugos pa gyud ka uli. Tay, Ay, Pia, wa na ko masayod sa angay na kong buhaton ining imong inahan. may wasab ko masabti sa gisulti ni nanay kaganina, tay. Angon sa? Kato ganing niingon siya nga namatay ang inyong anak. Oh. Ngano di ay, tay? May lain pa dayon ta kong igsuon nga namatay? Oo, anak. Naa, imong manghod. Mao di ay. Ador, naaman day ka diha. Unsay ko ani mo dong. Minar ko na eh. Magiging labot ba ka ng... Bay, uliin lang ko, bay. Atol lang ko sa amo, ha? Uliin lang ko. Gigi. Ano pa nyo? Uliin lang ko, doy. Salamat. Salamat si mong Problema na tabang. eh. Salamat. Nga, atol ako. Lakaw na. Pasensya ka ng nanay. Sige. Bayong lima. Atol ako. Pasensya na ka ni Kuan. Sige. Salamat dong. Oh, doy! Kay baw ka, tay. Naanad naman ko aning nanay, good. Kung dili na siya mangisog, sa puton dayon. Ingon anak na gid ang akong inahan. Ay, Ikaon na ka, tay? human na. Diha pa may sobra ka ganyan buntag nga sudan o kanon. Mauli ako gikaon o panihapon pod. Kung mao na, paway na, katog na. Ikaw sab. Ay sayor baka ugma nga mugikan din he. Oh, sige, tay. Oh, Ay. Kapoy kaya akong tibuok adlaw, pero bisan gamay. Wa pagyapon ko batia og duka. Oh. Magpahangin lang sa ko kadiyot sa gawas, bi. Kanindot sa kagabihion. Daghan kay bituon. Dako pagit kayong buwan. Kung nakahuman pa lang unta ko sa kong pagtuon, tingali maestra na ko rin. O baka ha, doktor. Gusto kay kong makatapang sa mga tao, ilabi na sa mga bata. Mao tingali nga, ganahan kong mahimong maestra o ingon man usa ka doktor. Kwarta na lang gikuwang og matuman na untang akong pangandoy. Uy, kinsa nang gihatod og sakyan ng lining dapita? Kinsa ka na, no? Mura man si Emmy? Daw siya cute. Natungod na siya sa may poste. Nahayagan na. Hinay lagi ka na siya nilakaw. Uy, hala! Emmy! Ay, gosh. Shit, kasakit sa akong tuhod. Nadungagan ang kasakit nga akong gipati sa akong lawas. Emmy! Emmy, dali! Tabangan ta ka nga makabarog, pe. Dali! Oh, dali! Dawata nga akong kamot. Di ko. Pawa,
Oh, Emmy? Said Health Testimonies. Sige ng Virgie Abuda, taga Cebu City, daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa said liniment dali ra siyang maulian. Mo bati din ko pamanhod og laylay sa akong mga tiil batiis o usahay mang laylay para kung buko-buko magsakit mo puy akong gamito ni haplas. Ay kaloy sa Dios kay mawala man pudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nana mo kaya. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Seed liniment bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi. Said liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said liniment, mapalit sa mga butika. Boss, di ka tumusumbong si Imis mga polis? Ngano, Murag bunong kaya tugot? may nakita kang bunog sa iyang lawas, Bon? Wa. Pero klaro kayong naluya siya. Kailangan ko nimo, boss. Huwag ka pa'y gigamit ng babae nga wa mo reklamo. Pero wa pa'y bison mo siya nga. Nakatarog nimo kay laki pang mga pulis. Imo mang... Basta, nagkonsulti na. I know. So, what's your problem then? Basin bayag. Karon ka na lang hinoon masangit dong. Boss, amo. May katapusan ba yun ang tanan? Oh, ug unsay buot nimo ipasabot, ha, Bon? Ug mahimo ba? Ayaw kog dudong-dudong, ha? Amo ko nimo, dili anak. Bitaw. Ginikon, bitaw ko nga dudo niya, boss, amo. Sorry kay boss. Nga ko bang sa kadugay na sa katuigan nga nagsilbi ko nimo ubos sa inyong pamilya. Dili ka na lain pa alang nako. Sama ka nas matuod akong anak. Bon, sama. Sa imo nang gikaingon, sama. Pero dili. Busa ayaw pangambisyon. E dili mahitabong mamahimo na kung amahan ng sama nimo nga usa lang ka ultimo. Husto ka. Husto ka, boss. Imposible, tinood. Then stop talking. Just drive. Matuman, boss. Shit. Hait yun, guys. Hait yun. Bilibisan sa sama na ko nga magkubuang kayo niya o gidad. Bisan na din lang sa kintang sa among pangidaron. Bisan tungod lang sa among kasuod o sa dugay na panahon sa akong pagserbisyo, boss niya. Shit, kasakit yun sa kong kalawasan. Kalain ba niya makigilawas eh? Makakaon ng tagtagam. Dili na ko. Una og katapusan na to na akong uban niya. Bisa pa man kun dako ko gusto ni mo Harry, pero dili na ko eh. Dili ko gusto mapareha sa uban nga magpakamartir sa ilang mga pana. Ano sa to? Bana? Mura pag nakadungog ko bagti nga nakabati sa akong kagalingon nga militok o bana. Bana? Kanindot ko mamahimo na kong bana si Harry. Kay gwapo, edukado, nindot og barog, humot, og dato. Musikat kog maayo din sa among dapit kung siya ang ako mamahimong bana. Mahawas na ko sa katapusan sa kalisod. Magabiya na ko sa katapusan inindapita. Magapuyo na ko sa akong dream house. Sa kabay,
nga murag palasyo kadako. Kumpleto sa tanang butang. Ug may mga katabang. Dili na ako kinahanglan mulihok sabay kay may mga katabang na nga mubuhat sa ako mga gimbuhaton. Ang bugto na kong buhaton, mao na lang yun nga lipayon si Harry. Kanindot na naon. Malipay na ko si Harry. Pero ang pangutana, malipay ka ko kung mabunog sa niya sa matag gamit niya na ako. Ay, kamakalagot sa dwi. Libog na hinoon ko da. Kadiyot lang. May gitunol siya kanako kanina nga sobre. Kompensasyon ko no. Unsad ay na? Una ko mahuna-huna da kung unsay buot niya ipasabot sa to compensation. Basta kay kakadaugon ako gikan siyang sakyanan tungod sa kasakit sa akong kalawasan ganina. Ikaw tanaw na ako. Niya man to sa akong shoulder bag. Ay. Ana, Diara. At linag yun. Naagyod lagi ka. Kay hayag naman suga din sa imong kwarto. Unsa man ka uy ngano diya man kaagi sa bintana. Alangan, laak man ang imputan sa kwarto. Nga nakasiguro man ko. Nga wa malak ng imong bintana kay guba man. Handos ra may kuwang. Din kagikan, uy. Nganong ka raman lang ka na uli? Din man di ay kadadaan ni Sir Harry. Girl, nagunsa man mo. Lo, nindot ko na ng gisulop ni mo si Nina. Si Kata, mahalon man kay si Nina. Hala, kamutagod ni mo. Piyosa ba to? Kajakpat man tinuod. Gi-shopping ka ni Sir Harry? So, kamo na? Hala, unsa ni? Uy, naunsa man ka uy. Unsa ni? Gilap ni maguna ni mo kalit ang sobre nga akong gikuptan. Unsa may sudi ni? Ako ablihan ko Ayaw pa. Wow, Checky? May Checky lagi ka. Checky di ang sud ni anang maong sobre. Wa ka magabawa kadako ining kantidad. Awa natanawa ni Checky. Ang bigan ni kay labtanon ba nimo oy? 50,000? Yes, girl! 50,000! Kadakuan nga kantidad. Yan ang nagyatag ni mo. La, grabe hagid niya, no? Grabe Sir Harry. Ayaya ni mo, Emi. Ay. Di ko sure. Pag sure, oy, so di ka sure. Gara, girl! Gara kay ka. Agay, ayaw lang kong Ay, ikapa. hala ka, ha. Era. Kahina itong hapaka, agay na. Era, girl. Nakadawat ra kag 50K. Na kay ka. Agay lagi, uy, lagi ka makasabot, giinang agay, giusban, pag yun ni mo noon. Sakit lagi. Di ka ba kasabot og agay? Hala, hinay naman to. Nga nang ingon naman imong reaksyon. Di ba nga natural naman na nato nga maghinapakay kung malingaw? Di ba? Pero nga nung... La, time para good girl. May samad lagi ka sa imong bukton. Patanawa ko, be! Ayaw! SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit sa to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang des taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Na ka ng Panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyan akong tindog na uli andog ko, sige nung inamato. SED Panyawan Health Testimonies. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot.
Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.